Hi guys, it's me Isa. And it's me, Bea. Welcome back to our vlog. And for today's video, ubanan ninyo kay Manaomi og Tuyom. So, ipakita namin kung sa mga dara sa inyo. Og pakita namo sa inyo unya kung unsa ang pagkuha og tuyom. By the way, ang among pakita te. Itong dara te, ang basket te. May suka. Suka. Di siya kayo harang. Pero, don't worry kay may daraming Sili. no, sibuyas, sibuyas. o luya. Luya kay mangilaw mi og mga kilawin. And of course, bawnanan para unya sa mukuha kabis makasabaan mi. Kaserola kay manguha mi og Kinason pod. kinason. And of course, We have luto also na binaragan. Kay, binaragan na mais. don't you know para- guys, lami kayo partner ang tuyom sa binaragan na luto. Mais og humay. Tikisan mo sa te. Ikaw, mo ni siya among para sa wom, si Boy Negro. So, see you later guys. Guys, kulang pa di ay ang among gipakita sa inyo na materials. Wow, Sige, materials. sige. And meron din kaming bilis. Okay na? Okay. Guys, we have panungkit. Nangita mig improvise na panungkit kay waay bakal. And of course, si Bot, siya ang yubibanin sa tuyom. Of course, water, Tubig. kay basig matukan Matukan. mi sa dagat. So, kutsilyo, kay para makuha mig mga, tawag ano eh? Pukpukon. Basta, we'll Oh, explain it amaw ni later. ang mga itsura sa among kauban. Ano to si Bibi? Kumani pundong bira. Upo, magdala po ko. O dami ikot ara deram. Kom. Wala para sa bira na. Eto na po sila. Hoy! Bilisan nyo naman ako. Ano mong bagal nyo? Ilagay nyo sa unahan. Madukok ko. Hoy. Bibi, ano na maganda? Ako. Bibi. Uy, Bibi! Sufiran! Ito naman ko. Nakakarang. Naaya mo sakyanan. I'm sorry. Buli kita to. Ha? Hindi ka maibel. Ay, maglangoy lang ko ha. Guys. Di, paunahan dito. Paunahan ka. Ako magsusunod. Alo! Og mao ni ang giingon na manghali lami. Panigurog. Ate, di naman kayo init eh. Panigurog pamug sa idayha kay basig maabot ta si Buyan. Dapat gidaan man to ni mo kundi pero exam lang to. Uy, nga man wa man tay pundo, maanod ta si Buyan. Yalan ko bibi. Eh, sige man ang ulangoy. Yalan ibihigot sa ilawon ba? Jeroma, basig ang imong pangwaon, kuan. Ako ulangoy. Uy, bakit Hoy, yung dapat duwaton sir. Hoy, dapat duwaton sa ako. Dapat nagdapamog sako pares natong amo ang Ay, saan nakahawa ng sa. hala ka dapat di nagdamog sako pa. Guys, naa nami diri sa among kuan. Pwesto. Kaya Jiras? Kaya? Kaya yan. So guys, daling kaya. Saan mo? Hoy, pag-jacket dito, pero kasama mo. Huwag mo kayo ibado. Mag-jacket ko dito. Ikaw. Wala ka dapat imong jacket itong unay. Dali, tate. Uy, kaayo. Hay, ayaw gani pag ano ha. Ti manuwad ta. Te. Ayaw na pag jacket. Saan na? Tutuloy na. Sige na. Ayaw na. Sige na tayo. Sila tayo. Uy. Naghanda na among para panalom. Ano na ganang pukpukon? Jerome, ay gani pag sigkuan kay Sige na. basig mo tuwad. Oh. Tarungay mong bado mo ka mag-arrange. Abi, kumakong silip ba? Atay, tungkad mo na kami. Tungkad man po na ako. Tagapagod lang na ako. Okay guys, listen nyo guys. Hoy, bakit ka ba sa babae? Kung nipagbayad, pamitlo kunta mo. Hoy, ayaw gani ro. Ay na, malumos po ko. Bibihit yan, dili pag unita te. Ay, dapat wa ka nang Bato na dakong aria. Ipitili lang na ang ano, kamay dako na batong aria. Asa man nakahigutan eh? Nakahigot pa ne? Oh, pero guway naman nakahigot. Saan nakuha? guys, mo ni among lugar.
Maibiyugon ka niro. Dugayan na ning akong para panuyom. Ay, pisko na. Kaya? Guniti sana ah. Nito yung ay. Gunit sabi. Agay! Piste! Agay, sakit na! Sakit na, buga. Sakit na ay. Loko na yung ganang training. Gara ni Marimar, oy. Oh, nanang nakasaka na yung paglapan na yun. Habit na malubat ang Oh, cellphone. yang. Ngingin. Ay, bra sa may ano, okay. Pagkarayan niya, magkagumuk-gumuk na. Mangyub-yub na sila. Talang damo nak. Kagamay malana sa kuha niya ay. Buwa pa galing na to. Naka mo nang iyub-yub. Daw, kamot mo. Pakong ko na ron. Dito ka Jerome kay tabangan mo yub-yub si Bia. Ba, mo siguro bibig sa Ayaw gani pagkapakapa dito. Ron, buksa irang. Okay na ba? Ito yung diri ah. Tara ba? Oh. Andiyan sir, kay pati din kay mga palit sa sulod ayun. Ah, Agay. Giatay ka. ano kay layo na punta na ni ron. Mabalit naman. Layo mo to yung tio. Ang pisi. Sige na kay nang yub-yub si Bibi, pang yub-yub na. Silang abantayan sa nato gamay. Tama na ni diri Jerome, buang. Mala maano na pod mo. Tama na ni Jerome kay damo na gani diri. Ay kulit. Okay guys. Na kay nang yub-yub si Bibi, paniguro pang yub-yubi kay. Nagamay sa ilang kuha ay. Gani, kadaghan. Na ito yung sa ano ay. Dagat. Naubos nagpanguha ang tuyom sa dagat. Paniguro marin bibi. Ano ni guri buhok oy. Amo na guro na bi. Ito ang sinasabi na. Adang ano handang. Sabit na nimo? Ako mo aron kay lang na ron. Guys, ito na guys. Ibutang dire ah. Ay, kaluoy sa tuyom. Gagmat. Oo. Gugmating ang panguha. Sakay na, Bim. Ito, Bim, oh. Dali, sakay. Tama ka na mamana, Bim. At ito guys, yung kuha nila. Meron kaming tilang kuha. At yan. Tapos meron kaming bulbog. Kilawon na mo ni. Oh, limpyo yang. Limpyo ang bulbog yang. May na mister. Isda. Sulit mo na. Tro, Ya, bilis ya. Tro ay. Tro ay, bakasi. Bakasi. Oh, sus. Palad. Palad na yun ah. Isda mo na. Ay, isda mo na. Kuan ay. Huy, ayaw, matunok na. Buang. Look at this one. Gelatin. Ang gelatin ng dagat. Lagyan mo ng sibuyas at ano. Video po ko yung ng kangkong. Ano? Kahit tabihan. Murag ka ano man zoom. Doon ka kaayo ay. Dito sa dagat ay maraming tuyong. Tapos makaon ko ha. Yes. Dito di pala yung ako nag-adjust. Tapos meron tayong sukya. And then tutso. My God, this is so... Ano pa yung? Meron kami nito. Ay, apo na ay. Yeah, nice one. Hindi mga ako na lang. Samantay? Hapon na daw kami. Kagamay lang.
Dyan natin. Hoy! Ito ang suka. Ang ganyan. Yan. Anong gitawag mo siya pukpukon? Bakit siya tinawag na Pupukon man. Sa? Bago makaon. Pukpukon. Takaw lang ka. May mga amo diri sa dagat. Bulbog. Di bulbog. Alam ti Ala, ayun ya, bulbog ya. Apil sa akong kinilaw yang. bema. Ay, apil sa akin kinilaw na ako. Nga to bulbog. Bem. Tagay bem, tagay bem. Bem, lagay mo doon ang bulbog, bem. Ayan o. Ah, sila videohan ko. Meron tayong sayum and Sikad. Ito ang Rochelle, sikad-sikad. Kasi, Para latikon og na. kaya siya nagsisikad, kaya tinawag siya sikad-sikad kasi sumisipa siya. Term ng Bisaya, sikad. Nga una ta guys. Ano to, bulbog? Bem, bulbog, bem. Saan na? Bulbog. Saan na? Ikaw nagdala eh. Saan na? Hanapin mo yun. Kainin to yun, mami. Ay, nako. Ang balak din. Nasa man balat ka? Ano ka, mami? Ito yan. Nagkasalaga, pero may magdao ka na. Suka. Gabing na to, ubusin dapat pa niya. Sila. Patay, wala man dala tubig. Nga Ito nga to kuya, itong violet mo na kuya. Natukan na. Ito ka to kung ganina gani. O kung matukan gani, ang inumon. Dagat. Dagat ang inon, te. Perfect for that. Alawa naman yun. Kay Bibi, suka. Kay harang-harang gurto. Daw, Be. Ang gina, kay ako na, Be. dito lagi ka sa sukaan, Bino. Tagay kong tuyong dire. Neya. Yang suka, yung itong suka ni Bibi. Tara, oh. Katso. Kaya may Bibi. Tara, baga niya nakapapang, te. Sorry. Hindi ko gamay. Tab, gamay na lang dahil, Be. Dapat kuya? Buyas. Te, baka na nasa te. Pag nasa dagat, ubos ka din suka. Kay ulit ang tuyo. Oh, hang gagawin. Dito lang sa suka ay. Kaya umaga. Kamu na. Anam daw siya. Tama na dyan, tama na dyan. Muba bitaw kanina sa ano, bago. Bem. Ay! Si Jerome ang day ng... Ay, si Jerome si Mala. Pauwi kami. Ay, negro, bakit sila sumama sa akin? Bakit? Hanap kita. Nawala kalit si Negro ay. Dapat kita dati. Negro. Hi. Bim. Hi! Madilim na. Pauwi na kami. Tama na. Manguli na migikan hubasan.